Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Diyos, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausaw kami. Mga igsoon, mayong hapon, o welcome sa kining Santos nga misa. Kita karon nagasaulog sa Sacred Heart of Jesus bilang First Friday karon o kinipod nga misa atong gihalad sa atong pinanggang Santo Niño. Kuyog na ako din karon nga mag-preside sa misa atong duha ka misyonero nga Pilipino nga dito na asayan sa Korea ang usa o usa kaniadto si Father John Lohara nga taga Cebu o si Father Mandy Dayaw nga taga Bulacan. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Isagit ko ang akong kasalanan, sampon na'y pagtingkod. Isagit ko sa iyong kamay at giningalaot di saling lamang sa Kaluyan ta kita sa Diyos nga makakahom sa tanan o pasaylon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Atong kantaon ng Himaya. Himaya sa Espiritu sa langit, o kada isa yang mga tao din sa gitna. Inoon, Diyos langit ng hari, Diyos Ama ang mga nagawang sa nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa Pinoy sa Kristo untuk anak sa Ama. Pinoy Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagkawakan sa sana sa kalibutan, kaluy kami.
ikaw ang nagalingkod sa tubo sa mga dawata ang mga tuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Diyos. Ikaw lamang ang labing ng Diyos sa Kristo. Upang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa magampo kita, Amahan nga na sa mga langit, ilununta namang Diyos nga imong buktong nga anak. Bisan diha sa kubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, o simbaw na mo ang santo ninyo, nga among Ginoo nga gamhanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, imuha nga magsunod kami kaniya, sa matinud-anon niya kasing-kasing. Tabang kami sa pagdawat uban sa kainangop sa usa ka kabata, siyang gingarian dinhi kanamo, o sa pagdangat sa ganti nga gisad alang sa mga mapaobsanon. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Barok. Mao kini ang sugid nga kinahanglan inyong himuon. Ang Ginoo nga atong Dios matarong, apan puno pa kita sa kaulaw. Kitang tanang katawhan sa Huda, ang katawhan sa Jerusalem, ang atong mga hari, atong mga magmamando, atong mga pari, atong mga propita, ug ang atong mga katigulangan nahimutang sa kaulaw, tungod kay nakasala kita batok sa Ginoo nga atong Dios, ug nakasupag kaniya. Wala kita mamati kaniya ni nagkinabuhi kita subay sa iyang mga sugo. Sukad sa adlaw nga ang Ginoo nagpagula sa atong mga katigulangan gikan sa Ehipto hangtod karong mga adlaw, nagpadayon kita sa pagkamabudhion kaniya, ug wala kita mag-ukon-ukon sa pagsukol kaniya. Kaniadto sa diha nga ang Ginoo nagpagula sa atong mga katigulangan gikan sa Ehipto, aron ihatag niya kanato ang usa ka tabunok ug tambok nga yuta. Nagbungat siya og mga tunglo batok kanato, pinaagi sa iyang sulugoon nga si Moises. Ug karon nagantos kita tungod niadtong mga tunglo. Nagdumili kita sa pagsugot sa pulong sa Ginoo nga atong Dios, nga iyang gisulti kanato pinaagi sa mga propeta. Inay niya na nagbuhat kitang tanan sumala sa atong gusto, ug nagpadayon kita paglakat sa atong kaugalingong daotang nga mga dalan. Miatubang kita ngadto sa laing mga Dios, ug nagbuhat kita sa mga butang nga kontra sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa
sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. O Diyos sa mga nasud miabot ngadto sa imong kapiling, ilang gipasipad-an ang imong balaang templo, ilang gigunob ang Jerusalem, ilang gipanghatag ang mga patayng lawas sa imong mga sulugon, ingog kalanon sa kalanggaman sa langit, ug ang unod sa imong butang mga sulugon ngadto sa mga mananap sa yuta. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Ibubo nila ang ilang dugo, daw tubig libot sa Jerusalem, ug walay usa nga maglubong kanila, nahimo kami talamayon sa among mga silingan. Giam-iran o gibugal-bugalan sa nagalibot kanamo, o Ginoo hangtod kanusa, mapungot ba kanamo hangtod sa kahangturan. Mudilabang imong kasilag ingog kalayo. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Ayaw hinumdumi, bato ka namo, ang mga kalapasan sa nangaging panahon. Muabot unta ka namo ang imong kaluoy sa walay langan, kay nabanlud kami sa kahilatman. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Napangi kami, O Diyos, among maluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami, ug pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta, Ginoo Jesus, awit sa pagpapandaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakan ninyo. Hanaasam kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo
sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon, pagka makalilisang unya sa mahitabo kanimo, Corazin, o pagka makalilisang usab sa mahitabo kanimo, Bethsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nangahimo pa dito sa Tiro o sa Sidon, dugay na untang nakinulsol ang mga tao dito ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy paunya sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitungod kanimo, Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. Unya maingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, manglingkod paliw. So, usaban ako maigsoon, mayong hapon kaninyong tanan. O Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Maigsoon na kayo kita nga karong pagsaulog natong kining Santos nga misa sa karong adlaw unang Biyernes sa ika-26 nga tuig sa ordinaryong panahon. Di na atong gipasidunggan ang labing balaan na kasing-kasing ni Jesus, the most sacred heart of Jesus, kay unang Biyernes man. Pero huwag atong minahal nga Senyor Santrinyo, nga siguro kadaghanan ka nato, nagikan pa sa lain-laing mga lugar, lamin nagyod ang gikan sa mga lugar nga naay mga biktima sa nagligay nga linog. Karon kita tanan diri nagtigong aron mag-ampo sa Ginoo o tagaan kusog kining atong maigsoon aron sa ilang pagatubang sa kining challenge sa paghagit sa ilang kinabuhi. So una sa tanan, nining misa gusto natong hinumduman ang atong maikaigsuonan nga nag-antos pag-ayo sa epekto sa bago lang nga linog, ilabi katong namatay ako ron nagpaayo sa mga ospital. Kay nagikan mi sa lasyon sa among spiritual center o Santo Niño Spirituality Center kay dito man mi na-assign atong nasugata ang mga truck nga nakadala sa mga tubig. Kanan atong makitaan ang sign nga ayaw ninyo ayaw ninyo i-block kini nga sa kanan kini mo dala sa tubig sa atong mga kaigsunan dito siguro sa Bugo o sa mga duol nga mga lungsod dito. So kana ang atong karon nga kining Santos nga misa atong kinigihalad sa Ginoo para kanilang tanan o para kanato pong tanan nga naa dinhi karon alang sa atong simbahan. Maigsoon base sa Ebanghelyo karong adlaw, diin ang Ginoong Hesus nagmando sa 72 sa iyang mga tinunan sa pag-adto o pagwali sa mayong balita ngadto sa mga lungsod nga iyang plano nga bisitahon. Gusto nako nga ilhon isip atong tema nining selebrasyon ang mao kini magwali, magpaambit apan labaw sa tanan magkinabuhi sa mayong balita. Magwali sa mayong balita, magpaambit sa mayong balita, apan labaw sa tanan, magkinabuhi alang sa mayong balita.
Ang pagsangyaw sa maayong balita o igsoon ngadto sa uban nga tingali wala pa makaila kang Hesus o kinsa tingali wala pa modawat kaniya. Mao ang nag-una nga responsibilidad ni adtong opisyal nga gisugo sa simbahan o mga misioneros. Pananglitan nini mao ang pag-abot sa katolikong pagtuo sa atong yuta nahitabo tungod sa mga buhat sa mga misyonaryo gikan sa ginatawag nato nga Christian Europe. Sugod sa unang 5 ka Agustinian friars, si Fray Urdaneta o iyang mga kauban ni adtong 1565. Apan sama sa gipunting sa bag-ong mga Santo Papa, ang matag Kristiyanong magtutuo, nakigbahin usab sa maong buluhatong misyonaryo, ilabi na sa mga dapit nga walay mga ordinado nga mga ministro sama sa kaso sa dagan natong katolikong OFW na nagtrabaho sa mga nasod na kadaghanan dili Kristiyano. Kini maigsoon, importante para kanato ang kini ginatawag nga kada usa kanato ginatawag sa atong simbahan nga misyonero po, ipaambit ang maayong balita bisan asa kita. Sa laing bahayan, ang pagpaambit sa maayong balita, labaw pa kini sa yano nga pagwali. Kini nagkinahanglan sa pagpamatuod sa Kristiyanong paagi sa kinabuhi, nga nag-una sa gugma o pagpakabana sa mga magtutuo ngadto sa ilang isikatawo. Kining gugma o pagpakabana mahimong mapakita sa daghang paagi, sama sa pagpalambo sa kayuhan sa tanan, o sa English, common good, a concern for the common good. Pagtabang sa mga kabus o gipasagdan, pag-atiman sa mga masakiton o tigulang, edukasyon o pagporma sa mga batanon, pag-atiman sa kinaiyan o guban pa. Ang pagkinabuhi sa mayong balita, dugang pa, nanginahanglan og mas tinuod nga pagkinabuhi sa mga miti o values sa Ebanghelyo sa bahin sa magtutuo. Kini nag-unas sa panginahanglan sa pagbago ang pagpaubos sa pagdawat sa limitasyon o pagkamakasasala sa usa ka tawo o ang kaisog sa paghimo sa pagdayon nga pagbago sa dalan nga mahimong mas tinud-anon nga disipulo ni Ginoong Hesus. Ang among amahan nga si San Agustin moingon nga sa atong kinabuhi importante ang ginatawag nato nga ongoing conversion, padayon sa dalan sa conversion. Sa tanan niini, ang nag-una ng hagit mao ang kinaiyanhong kahuyang sa usa ka tawo sa pagkamatinumanon sa mga pagtulunan sa Ginoo. Dali ra siya matintal sa pag-obserbar sa mga pagtuo o pagsunod sa mga buhat nga sukway sa gipakita sa Ginoo. O ang panig-ingnan niini gipakita sa unang pagbasa gikan sa propeta Barok o sa Ebanghelyo mismo nga gikuha gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Mga igsoon, sa unang pagbasa, ipahinumduman sa propeta kung giunsa pagpakasala sa mga Israelita batok sa Ginoo, pinaagi sa pagbiya kaniya o pagbalhin ngadto sa mga Dios-Dios. Pinaagi sa dili pagsunod sa mga balawod o mga mando nga gihatag kanila ni Moises nga gikan mismo sa Dios. Bisan pa sa pagkakita sa daghang maayong butang nga gihimo sa Ginoo alang kanila, sama sa laing-laing interbensyon sa Diyos aron sa pagkumbinser sa paraon sa Ehipto nga buhian ang mga Israelita gikan sa pagkaulipon, ang pag-ulan sa mana sa disyerto aron pagpakaon sa magigutom ug sa katapusan ang pagtabok sa pulang dagat paingon sa ginatawag nato nga Promised Land. Sila nagpabilin gihapon na dili matinud-anon sa Ginoo.
Sama nga sitwasyon ang nahitabo sa Ebanghelyo. Ang Ginoong Hesus nagreklamo sa atubangan sa iyang 72 kadisipulo nga iyang ipadala alang sa buluhatong misyon kung giunsa ang mga lungsod sa Galilea, Corazin o Betsaida o bisan pa ang Capernaum, wala hingpit nga nakabig sa pagtuo sa maayong balita nga ipangwali ni Hesus. Bisan pa sa daghang mga milagro nga iyang gihimo taliwala ni mga tawhana, sama sa pag-ayo sa mga masakiton, pagpalagpot sa daotang espiritu gikan sa mga gisudlan, paghatag og kinabuhi pag-usab sa mga patay ug uban pa. Sa pagkatinuod, ang Ginoo nag-ingon nga kun kining mga milagro gihimo sa mga paganong syudad sa Tiro ug Sidon, ang mga molopyo didto maginulsol o makabig. Apan bisan pa sa pagkadili Diyos nun sa katawhan, wala gihapon sila biyay sa Ginoo. Ang Diyos usa ka matinud-anon nga Diyos, ug labaw pa, ang Diyos usa ka may gugmaong amahan nga nagbuot sa pagpadala sa iyang bugtong anak si Jesus aron mag-antos o mamatay aron mag-abot sa mga tao ang pagtubos. So mga igsoon, nakahibalo kita nga ang Diyos nagpadayon sa pagpakita sa iyang gugma kanato. Daghang mga panalangin, mga bendisyon ang iyang gihatag kanato. Ilabi na pinaagi sa atong debosyon ngadto sa labing sagrado nga kasing-kasing ni Jesus, pag sa usa ka espesyal nga paagi, pinaagi sa atong debosyon sa atong minahal nga Santo Niño. Ngani sa atong kini pagdawat sa mao nga mahagasa gikan sa Ginoo, kita tanan mo singkit usab sa dako nga pagtuo o pagdaig sa Ginoo. Viva Pit Señor! Viva! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Manindog pa rin. Mga pagampo sa katawan. Mag-ampo kita alang sa tanang katawan nga mapatalinghog sila kang Kristo o mutubag sa tawag sa pagkabig o pagbago sa kaugalingon. Moingon kita, Ginoo, bukha ang among mga kasing-kasing. Ginoo, bukha ang among mga kasing-kasing, nga ang simbahan mamahimong instrumento sa pagdala sa katawhan balik ngadto sa panon ug mag-andam kanila aron makasulod sila sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bukha ang among mga kasing-kasing, nga ang mga nangulo sa kanasuran magtambayayong sa pagdalag kagawasan ug dignidad alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Oo, bukha ang among mga kasing-kasing, nga mabag-o kita matag-adlaw, kay mituo man kita sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas arang-arang nga pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bukha ang among mga kasing-kasing, nga sila nga naluya tungod sa sakit ug balatian, makapaniguro sa gugma ug sa suporta sa ilang mga kabanayan ug mga hinigugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bukha among mga kasing-kasing, nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bukha among mga kasing-kasing, alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkareliyoso o pagkapari labi na sa Order of St. Augustine.
Magampo kita sa Ginoo, Ginoo bukhang among mga kasing-kasing. nga ang walay katapusang kaluwasan, ihatag na ngadto sa mga matuohong mitaliwan. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo bukhang among mga kasing-kasing. Tunay nga Amahan, ayuha kami sa among pagkahakog ug abliha ang among mga kasing-kasing sa pagdawat sa mayong balita sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagawom sa tanan. Dawaton unta sa gidawaan sakripisyo gikan sa imong mga kabuot alang sa pagdaing maya sa iyang ngalan anong usang nakapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos, sa mga Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, o sa buhi nga pagto, nakasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himo nga kining sakripisyo, din kami makahatag kanimo, sangay nga pagsimba, magpasigulay kanamo nga anak kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako lang gimayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. ang ayog matalo. Santos nga man, Diyos nga tunhay, o makagawom sa tanan. Ang ayog matarong gayon niya kami magpasalamat kanimo, kanunay o sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo, imong inigong mga anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos, nga imong gipadala kanamo. Siya na imong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo, nga na imong tao, gikan sa Maria nga ulay. Tungod kanamo, midupa sa cross, aron pagbuntog sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o gipinag-iya niya ang usa ka walaang katawan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nag-aawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoo niyo sa Usana,
Santos kayo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mahagasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kanino. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o mingon. Dawata kini, o Panginom kamo matanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na po. Inaagil sa imong krus o pagkamatang. Luwasa kami, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kaimo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Imuha kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayang, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagaw nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen.
Karon may gusto magampo kita nga maubot unta ang gingarian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Patay kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasano. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manluluwas. Kay imo manang giharian, pangyaw ang himaya, habang dun sa ganduran, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atay kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. maala usab kanimo. Karon ipakita nato ang pag-inig sa unay. Kalinaw. Kurang sa Diyos nga nagkawadan sa sala sa kalimutan kaloy kurang sa Diyos nga nagawadan sa sala sa kalimutan kaloy kanin hatagit kami sa kalina. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulaan kitang tanan, nagidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili mo amay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Salamat sa dugo ni Kristo, makaambing ka natin sa kinabuhi mo tayo. Upang
of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw nga among kagutom, uban sa Santo Niño, anak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi si mong larawan nga milagroso. Dinhin ining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudluy kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, may tungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linis ang among lawas, santos ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magmapatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isigkataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayong kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggi hatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpangukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan, nga mudul kami kanimo uban sa pabsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami.
sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. Usando rin tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. Usando rin tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Usando rin tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, gimo lamang grasya ang magatabang kanamo. Usando rin tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Usando rin tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Usando rin tabangi kami. Kung kami masakit ang among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. Usando rin tabangi kami. Kung bation kami sa kasukog among krus makapapungot kanamo. Usando rin tabangi kami. Sa kanunay walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Usando rin tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayok, ang hatag sa imong Diyos nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili magidikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, O milagruso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha adiri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia nga among mga pag-ampo, o gipadala kanamo ang kalipay o ginabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa mahanog sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, maanak sa kanimo. maigsoon nito ko ang inyong mga ulo, ug atong pangayon ang panalangin sa Diyos. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magawom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, kada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.